para makabayad ka. Pagkabastos, dyan ay hindi mabantog na imong motor. Gubaon. Or hindot iligo dagat kay way init ba? Mabinaw kayo. Gabi isunsa ko ba? Sunsa dagat ba? Hindi ko rin lubog kay ayat ko. May kuan ulot dagat. Lublo magyapon puti-puti. Ato bro. Ato bro. A few moments later. Alis dan. A few minutes later. Ay! Kasama yun. Pasipaan akong motor. Hindi mo pa maniloon eh. Ate, yan nila pingguba ko ang ginatagbo kung kaayuan eh. Iyas kong motor eh. Kada ko ara ba na akong gastuan eh. Pag ko ginin na akong ipayo. Binuanga na sa... Ang ninis dapat kinaptan mo yun. Still, ani eh. Ate, ukso mga ligid. Iya. Tindagan pa ba ka ni? Ano, istingan ko na itong pandar. Pati, aja mo pandar. Bad good. Oh no! Wajib, hilar jiwa lebut aneh lebut aneh bakit? Aku pun ini pak ayo. Jangan lupa lebut. Aduh, Din to. Patay din ang tuyok ang ligid. Ang tuyok. Turang ni dai. Turang. Tungkong ko ni Biko. May lain tao dito. Tungkong dagat. Pasok ko man dito. Ah, wa man ni tao diri. Pero simple kayo. Okay nang hilabot ato kung motor eh. Simple kay guay nag kuan na to. Gipatiran siguro to. Kapihag ba? Tumba man. Nya, ang ligid. Wa ka tupos-pusig kahoy. Utso mang ligid. Grabe happy. Di mo siguro kahoy ang puspos ato. Putaw siguro kay utso man. Ako engineering pangitaon kay wa man dilain ay magpakita ron diri suspect ka jud ako jud pangutan og kinsa labot sa motor. Di. Wa man dilain tao diri. Ang mag di mo nato mo ining pasipaa to. Muungot sa kagang. Uon jud oy. Mas man. Nya ako maligo ay. May taog. Ato kus payag balik kus payag. Sus, og ganing bayhan wa may laing tao dire. Tag tuulon ko ni be. Ako ni pangutan-on. Kisora. Wa ka kay ba? Ako tagiya ning payag. Nato gibutang dire ka karatula. Standby is not allowed. Imong payag. Ako ang payag. Floating payag ni. Wal mangangkon aning payaga oy kay puti naghanag to. O napasa naman na gani ko diri nilingkod. Unya. Wa ko'y laing nakit-an diri taw sa baybayon. Ikaw ra. Akong motor dito. Nautso ang ligid. Pertim pagkaguba. Natuwad. Ikaw rin akong suspect. Sa karihang taos kalibutan wa kay lain nakitaan ako ra. Wala. Imong motor dayto? Imo tong motor Ako katumpeng. ato motor. Katumpeng kagubaon. Bago ito na ko gipayo. Hinakibaw ba kang danto? Sa gabal kaysa kung paglakaw tong motora. Unya. Emo rin patiran. Wala isa kayo kag napa kayo to ikaw ko patiran. Siyempre imong motor. Ha?
Dako kung gusto sa motor nya. Imo ra pa patiran. Mayo ane. Ang bayad ato, dako kung gusto. Esmering hoy na lang. Mga Kay- bayad. Oh. Kay Na kay ikaw wa mo suspect. kabayad. Kay og na-apply sa CCTV dito, mahibaw-an dun, makita man, makita sa CCTV. Saon man nga may CCTV dito, may butang CCTV. Nya, wa man ko ilay nakita. Ay, kaya suspect na ko. Mayo ane. Nakikwarta diha. Ligo kong dagat, wa ko'y magdag kwarta. Wa man kay kwarta. Mayo ane. Esmering hoy lang po nimo. Para makabayad ka. Pagkabastos, juday ni mo bantog na imong motor, nagubaon.